everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Si RJ. Hello? Kumusta na ka? Okay na? Marang-arang na. Salamat in taon. Dili ko makatuog nga maghuna-huna kung unsa nimo kahimtang. Thank you. I love you, Maris. I love you too, RJ. Tinuod bang ako nabati? Yes. I love you, RJ. Salamat. Salamat, Maris. Kilipay mo ako. Dili matukib sa pung ang ako kalipay. Kana tungod kay nasuta na ako nga. Mahal ko nimo, RJ. Dili ka magbanghay, Maris. Promise. Ikaw lang nga akong mahalon ugwa nilain. Honest? Swear to God. Salamat. I hope nga dili ko nimo pahilakon. Dili ka na mahitabo, Maris. Isaad ko. Pero di, bay! Pero di! Bay! Kagihagwa sa mong anghel. Ay, agay. Sabi ni. Ha? Unsa ni? Ano gud ni? Anong giarasa mo ko nimo oy? Imo pa kong gisayo-sayo mo ng bata ni. Butang ko hoy. Hoy, butang ko. Butang ko ba? Yes, bay! Butang takap! Agay. Kasakitan. Naunsa man ka oy? Imo mo sa kong idakdak. Sorry, bay. Pero malipayon kay ko, bay. Ay, kung malipayon ka, ako di mong pahimungtan. Nga naman ko no? Bay, gisugot akong Maris, bay. Ha? Misugot na? Oo, sugot na. Mahal sad ko niya. Onya. Tungod ana, lipay na kay ka. Oo, natural. Ang magdili ko malipay, no? Bay, ayaw palabi sa mong kalipay, uy. Kay ang tugbang labaan ano? Mao ang kasakitan. Ha? Oo. Mo ginay opposite ana. Busa, ayaw palabi. Dahan-dahan lang bay, RJ. Ano man ka? Murag kontrabida ka naman noon sa akong gibati. Ay, advice mo na ako, bay. Ayaw palabi. Kay dili sa tanang higayon, ngay ang imong gituhuan, imong maangkon. Oo, noon. Oo. Kinsa niya magdahom. Nga, karon nahigugman na si Maris nimo. Pero sa sunod nga mga semana o buwan ba, makakita na og mas labaw pa nimo. Di, papas ka. Resulta, hilak ka. No. Bay, Rudy. Nalipay kaayo si RJ. Pero, unsa kay pati uno Herbert no? Ngati ka niya. Napunta ko sa iyang mangod. Sorry lang, Herbert. Pero ako lang nagipuhat. Agi upaw sa imong pagpasakit nako. Aglabaw sa tanan. Wasat kay laming mo daog relasyon. Bati. Uga. Moralagwa. Tingali, tuan ni mo ibubo ang imong panahon sa imong supervisor. Shit. Hey! Herbert, naligaw ka? Ha? Oo, lingaw. Ibaw ko, bakante imong utok. Okay na lagi. Tana na, manggawas ta. Total, hapit naman sa ni Mahuman. Ha? Dali na! Wa man niya tiwas ang konsol. Niyan ang atong order, oh. Sige, kaon. Mga unta. Aw. Oh, O niya, okay. paminaw sa, humanatog pangaon. Doon ako'y ihatag ni mo. Unsa man? Ay, baw ka ra. Tiwas na tagkaon, okay? Okay.
LJ, karon nga nakauyab ka na. Seryoso lang ka ana. Bay. Nahibaw na ba ko nimo? Ang kanang imo? Tilaw-tilaw style sa nang imo. Dili, bay. Serious ko kang Maris. Lagi ha? Kay, pila na kababae nga ni Agi nimo. Uyab nimo, tagsa na kabuan. Human? Wala na dayon. Mao to'y pagbati og bunga sa kabatanon, bay. Pero karon, dili na. Pero, may LJ, usa may bation nimo kung pananglit. May punta na ko si Maris. Sa? Uy, ayaw kang hingang ha diha. Dili na ba na imposible? Kaysa dagway lang nato daan. Ay, dili man ikalimod nga. Mas tisoy ko nimo. Di ba? Bay, Oh. kung ilogo nimo si Maris gikan ako, lubagon ko na liog mo. Ug itamparos nako sa imong naong. Yun sa? Pero, kalait lang itong palasan namin. Pero, bay, kana si Maris ba? Kamao ba ka ng mga luto, no? Ha? Ngano nakapanguntahan na ka man, ana? Ay, usa man na sa importanteng bulahaton sa usa ka babae. Nga, kinahanglan nga, makamao gyud siya mga luto. Kaya kung dili, peligro. Unsay peligro? Peligro, ay. Ikaw na ba? Maarang-arang yung kamukaon. Dili ko ka maalkansi kung musud ta og itulyukan. Pati ay, buang ini ay. Mangunday man ka, oy. Unay man noon. Tinuod man bitaw na. Busa. Usa sa labing importante nga qualification sa babae nga malimbigit nimo kanang makamaong mangluto. Kay kun dili, Kung dili, unsa man? ang babaeng hindi marunong magluto ay dapat maghanap rin ng lalaking hindi marunong kumain. Ano? Pero, ikaw ba, RJ? Unsa man? Nganong nahigugma man kang Maris? Tungod ba kay guwapa siya? Ha? Kuan ba? Kining... May sinultian man sa tinagalog ba nga kapag nagmahal ka dahil sa itsura at pananamit niya ay atraksyon lamang yan. Ha? Kuan? Kining... Nahigugma ka ba kang Maris tungod lang sa nindot niyang lawas o is-is nga pamanit? Mo na sa tinagalog pa, kung nagmahal ka dahil sa maganda nitong katawan at makinis na balat, pag nanasayan. May punto ka diha, bay Rudy. Kapag nagmahal ka dahil masipag at matalino, ay paghanga yan. Sakto, no? Pero kung nagmahal ka at hindi mo alam kung bakit, pag-ibig yan. Dahil ang pag-ibig ay may sariling dahilan na hindi natin maintindihan. Diin ka, anak. Muna sa kong correct sa, ito nakabasa ko na ba eh. Uwag dyan na ako ikalimte. Murag naagyo ko sa katapusan ng magisulti, bay. Wa na ko isabti nga nung kung anong nahigugma din ko niya. Saba ka diya ba, RJ? Istoryahe. Klarong pagkasulti, no? Ang una, nakadahig ka sa iyang kagwapa. Dili ba? Noon. Asa ko kamutan na og bati para nimo. Pero kay nakita nimo nga gwapa kayo siya. Mo na hinungdan nga ikaw magsugod na og develop ang imong pagbati. Dili ba? Sakto ka, bay Rudy. Anak mo ginabay. Unang lakang, unang steps ba? Unang steps nga ikaw mahigugma og babay. Mao gyud nga nakadaig og naatrakan niya, di ba? Sakto. Paita sa nimo ba, LJ? Wa man gyud kay supak. Sige man lang kay ingong nga sakto. Di ba tihasag ko? Ang supakon tika. Sakto man imong gisulti. Musupak day ko. Mao lagi. Nga ikaw sad mangandam ka. Ayaw ihurot ang tanan nimong pagbati. Kay sakitan ka lang unya kun simba ko mahipunta diri na ako si Maris. Bay Rudy.
Yes, sir, hello? Right hand Sir Carpio. Si Onano. Oh, Asa na mo ron? nangaon pa man mi ni Herbert. Okay. Instruction. As early as 6 o'clock in the morning, doon na may sugaton. Musugat mo so sa ka-fast club. 3 persons ang inyong kuhaon. Okay, areglado. No problem. Ana mo magparking sa gawa sa gate sa pier. Kung naibaw na sila, kunoon sa ang number sa inyo sa kinan nga masugat kanila. Okay. As early as 5:45 a.m. to anak mo. Aron kamo ang maguna. Understand? Understand pa. O lagi, Okay. Bye, lovely Aura. hilom dira ay. Okay, bye. Kisa na naon. Nanawag si Onano, ang right hand ni Sir Carpio ba? Nga naman. Usay tuyo. Doon ako na tayo sugaton ugma sa'yo sa buntag. Alas 5:45 sa buntag, kinahanglan niya to, anata sa pier. Ara mangutana ko. Unsa man gid ni akong trabaho? Tigsugat o mekaniko? Inalang gug reklamo. Atong amo ang nagsugo nato. Gusto na ko maklaro ba? Pero okay, mauman ka. Ikaw ba? Noon sa mga kauy, sige lang yung kagunahuna si mong uyab, no? Ay, Hanasad. Ang hupaw na sad. Ayog ihurot ng gugmang giatay ni mo, uy. Paabot ha? Dinhi ka lang una. asa mo to siya? Oh, Herbert. Are you ready? Ready sounds ah. Kanang babae nga sexy, batanon. Kana bang mistisa nga akong gipalingkod sa Picas table. Kakita ka? Oo, no, nakakita ko nagkuyog mo niya imong gipalingkod ya sa Picas table. Nga naman. Madamo siya. One night stand. Oh, unsa? Sige naron mawagtang nagkasakit sa puso mo. Pakiguban og laing babae. Mistisa ana oh. Ay kabala ka lagi. Wa nay AIDS. Safe ka na. Dada. Ara, Gihatagan ko na siyang kwarta. Gidawat na. So ang imo, pag-perform na lang. Lakaw na. Aron mahanaw ng kaguol mo, pakiguban og laing babae. Ma-enjoy lagi ka. Go, go, go! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.